Pag-ingon sa anghel, nga mahimo ba nga manghulam ang Dios o unod diha kanimo? Yung mas Mama Mary mahimo man pod. So diha dayon ni turok dayon ang binhi dito sa tiyan ni Mama Mary. Pero before si Mama Mary gilain na siya daan sa Dios nga siya Immaculada Concepcion. Nga wala maduhig diha sa sala, no? Kay linain man yung mahimo ba day na, no? Lain nga mga atong mga igsoon sa lain nga relihiyon, dili gina sila mutuon ni Mama Mary kay tao raman si Mama Mary. Tinuod man nga tao si Mama Mary, dili Dios, pero nahitabo siya nga nahimong inahan sa manunubos nga magluwas kanato. So mo ni nga the chosen daughter of Israel si Mama Mary. So dili sayon, no? Dili sayon ang pagdawat. Pero wala na katuhuna-hunaan ni Mama Mary kung unsay mga consequences diya sa iyang pagdawat, sa iyang pagkainahan sa manunubos. Wala niya to malandunga. Ang iyang gingon, matuman unta dinhi kanako, no? Mato niya pumabasa ni sa sunod-sunod nga mga kadlaw, no? Atong the visitation, no? Nana sa atong pagrosaryo. Kung magrosaryo ta, maakuan kita sa giun sa pagsulod sa kaluwasan din sa atong kinabuhi, no? Visitation. Nagbisita ang anghel, ang annunciation. Gi-announce lugar sa anghel nga kag Mama Mary nga siya mahimong inahan sa manunubos, no? Siya response ni Mama Mary, sulugoon ako sa Dios, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong gipamulong. So grabe kayo ang response ni Mama Mary, the chosen yun, no? Tinuod yun siya nga the chosen daughter of Israel. Aron matuman ang plano sa kaluwasan diya o pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Muna nga nangandam kita karon. Focus ta karon sugod sa pagmisa de Gallo, mo focus kita sa una nga pag-abot sa atong Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Nahuman naman iabot naman ang Ginoo ang kining unang pagbasa dinhi karon wala pa moabot, no? Mo nga daan tagna sa mga propeta ang pag-abot sa kaluwasan, pag-abot sa anak sa Dios aron muluwas kanato gikan sa kaulipnan, sa salaog sa kamatayon. So unsa may hagit nato diya sa atong kinabuhi karon nga ato usab nga awaton si Mama Mary. Mao na nga focus siya kada kadlawon nagtumbok gid kini kang Mama Mary sa iyang mga hiyas, mga bertod nga naa kaniya nga angay gyud natong sundon. Una sa tanan, si Mama Mary giisip nga number 1 disciple of Jesus Christ. Siya ang number 1 na disciple of Jesus Christ. Walay makalabaw sa tanan nga mga disipulo sa atong Ginoong Kristo, si Mama Mary mao ang number 1. So atong paningkamutan na, no? Nga sundo na to, sunda ang mingon sa unang pagbasa, nagingon ang Ginoo sa iyang katawan, sunda ang hustisya ug buhata ang matarong. So mao lamang kana, no? Atong buhaton nga naay justice, naay kalinaw, naay panagigugmaay diha sa atong kinabuhi. Kay mao man na ang Dios nun nga mga hiyas nga buot sa Ginoo nga atong mabatunan aron kita makaangkon usab dayon sa hingpit nga kaluwasan. Ang kaluwasan dili nato makabot sa ato lang gahom sa atong kusog. Si Kristo raman yun, no? Si Kristo raman. Wala na ilain pang anointed one. Ayaw mo pagpatuto anang naay mo. Ingon din kanato nga maingon nga siya na the anointed one. There is only one, Jesus Christ, who is anointed, the anointed one to redeem us. Aron hawason kita gikan sa kalipnan sa sala. Mao nga si Mama Mary pirmi na siya moingon nato nga sunda nga akong anak, sunda siya kay ana diha ang kaluwasan, no? Siya mao ang maghatag kanato og kaluwasan. Tumana ang gihimo sa atong mahal nga inahan. Siya kanunay nga nagmasinugtanon usab sa kabubuton sa Dios diha siyang kinabuhi. Dili lalim.
ang mga ang mga eksperyensya sa mga inahan. Pero bisan taliwala sa mga kalisdanan, ana ang iyang kalipay. The joy of the gospel. Muna ang mga una nga ipaambit sa atong Santo Papa, no? Constant joy. Itong pagabation, besag daghang problema sa atong kinabuhi. Constant joy tungod kay anaa uban ka nato kanunay ang Dios. Dili mo biya ka nato. Na karon gay sampungan man tani Satanas karon sa mga face mask, face shield. Ayaw ka taranta ni ana, no? Pag protocol lang mo, pero ayaw na palabi pod, no? Kay ang Dios mo ang labing gamhanan. Wala na ilaing gaming gamhanan. So usahay sulayan man ta sa Ginoo diha sa ato nga kinabuhi. Sa ako lang, personal nga pagpamalandong ining mga pandemya karon, pahinumdom kini kanato sa Ginoo. Kunod kay wala naman ta magsunod diya sa katarong. Napokus naman ang atong kinabuhi sa mga butang ninis kalibutan. Wala na ang maayong relasyon, walay hustisya, walay kangayan, walay gugma. Bisan taliwala diya sa mga tagsa-tagsa ka pamilya atong makita karon, no? Asinati nga nagkaguliyang mga pamilya. Wala may subay sumala sa pamilya ni Jesus, Maria o ni Jose. Nga muna ang modelo nga pamilya nga sundon diya sa matag pamilya. Sa gamay nga pamilya nga matawag usab og kuning gitawag og domestic church o sa kagamay nga simbahan naa diya na sentro ang atong Ginoong Jesucristo. No, siya gyud permi center diya sa atong kinabuhi. Bitaw nga gusto ginato nga ang mga kining blessed sacrament ibutangin nato sa tunga, no? Sa una ibutang daplin daghan man ni complain kay kinahanglan yun nga si Kristo sentro kanunay. Pero wa man nagpasabot og atong i-plaster ang blessed sacrament sa daplin nga lugar wa na masentro si Kristo di man sa ano ang pagkasentro si Kristo sumala diha sa atong pagkinabuhi. Kung naklaro ba si Kristo diha sa atong kinabuhi, no? Makaingon bata nga makakita kanato makaila ba dayon sa atong Ginoong Jesucristo. Na pares ba ni San Juan? Wa gina siya mo angkon nga siya mo the anointed one. No, wala ko. Bisan propeta wa gyud angkunan ni San Juan. Usa lang ko ka tingog sa kamingawan nga nagtagaw-taw aron pag-andam sa dalan sa Ginoo. Wala gani koy katungod. Wala ko'y katakos, bisan gani sa paghubad sa higot sa iyang sandalyas, wala ako'y katungod. Tungod kay atong yung tanaw ng atong kagalingon nga, wala gitay, nada. Wala gitay ayo. Kung wala si Kristo, walay ayo. Kung wala si Mama Mary, wala po tayo ayo. So uban na the two hearts. May gugmaon nga kasing-kasing, ni Jesus o ni Maria o gato pong i-apel si San Jose kay usa siya ka modelo nga bana. Ang ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog.